Giuban sa kapulisan ang tulo ka mga personahe human nga nakuhaan og ilegal nga droga sa checkpoint kag gipahigayon sa Coronadal Police Office kauban ang South Cotabato Highway Patrol Team sa Jensen Drive, Barangay Morales, Coronadal ni nakalabay alas 8 sa gabi. Atol sa operasyon, ilang giharang ang usa ka pula nga transformer minivan para sa inspeksyon. Apan adunay nakita ang kapulisan nga duha ka pakete sa suspected shabu sa center console sa sakyanan. Tungod niini, gi-inspeksyon pa sa kapulisan ang sakyanan kung asa nakita ang dugang mga sachet sa gituang shabu, mga cellphone o coin pouch. Gumikan niini, gidakop ang tulo ka mga sakay sa sakyanan nga silang alias Raymond, alias Jimmy ug alias Arman, pulos mga residente sa General Santos City. Ang mga nakumpiskang suspected shabu, gibarabarang anaa sa 20 ka gramos ka may estimated street value nga 136,000 pesos. Sa pagkakaroon, gi-turn over na sa South Cotabato Provincial Forensic Unit ang mga ebidensya na kumpiska para sa eksaminasyon. Samtang kalapasan sa RA 9165 kon Comprehensive of Dangerous Drug Act of 2002 ang atubangon sa mga nasampit nga suspeksado kan sa balhog karon sa selda sa Coronadal City Police Station. Mga katropa, sulayi ang dili lang basta kape, apan kape nga dakong tabang sa tumpang lawas tungod sa mga natural ingredients niini. Tumar na sa Santon Plus Coffee Mix adlaw-adlaw. Alang sa nakiusap Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, ex-FM News.